Nagpahigayon og inspeksyon sa tanang tricycle ang lokal nga panggamhanan sa Zamboanga City kagahapon. Gihimo ang inspeksyon isip pagtuman sa direktiba ni Mayor John Dalepe nga wag tangon ang mga kolorom ug illegal nga franchise holders sa tricycle. Ang city government pinaagi sa hiniusang paningkamot sa opisina sa City Administrator, Zamboanga Police Station 11 ug sa City Traffic Enforcement Unit nga nanguna sa pag-inspeksyon nga gisugdan kagahapon, Agosto 31. Ang crackdown operation gihimo aron susihon ang mga papili sa prangkesa sa mga tricycle nga nagabiyahe sa kadalanan sa dakbayan sa Zamboanga. Ang mga tricycle gipahunong ug gipangitaan og mga papeles ug dokumento sama sa ORCR, franchise nga nagapamatuod nga duna sila'y prangkesa ug uban pang dokumento nga makapagpamatuod nga legal silang makagamit sa karsada sa ilang pagpamasada. Matud pa ni Police Major Chester Natividad, hepe sa City Traffic Enforcement Unit, ang operasyon nagtinguha nga mapanalipdan ug maprotektahan ang publiko batok sa mga illegal nga tricycle. Kini nga operasyon gihimo dili tungod kay kontra sila batok sa mga driver sa tricycle, kung dili gihimo kini aron matabangan ug maprotektahan ang mga pasahero, mga drivers ug ang mga legal nga tricycle franchise holders. Tumong usab sa gihimong tricycle crackdown nga masayran sa mga otoridad kung unsa katinuod nga ang ubang tricycle drivers nagasingil og sobra sa ilang taripa, samtang ang uban mamili o nagadumili sa paghatod sa mga pasahero. Sumala sa balaod ang taripa sa plitihan ang ngayang nakabitay sa sakyanan aron makita sa mga pasahero ang ilang plitihan. Ang City Traffic Enforcement Unit adunay mando nga kanunay magbantay o magpatuman sa mga balaod sa syudad kabahin sa trapiko. Ang mga walay papeles nga mga tricycle kon kolorom dili ang ayang mamasada kay kung simbako dunay disgrasya wala sila'y incurabcy ug igo na lang manghilak ang mga maapektuhang pasahero. Maong hugot nga ipatuman ang mga balaod sa trapiko ug balaod sa kadalanan. Grace Alconaba, Newsline Philippines. Stay safe.